Kaluoy magugun niya pa kanang every time na makita yun ako na sakitan siya ni Shane Pearl. Ang sakitan po ko. Oy. Ay, tinun to ha? Okay na mi nga nakauyag mo si Shane Pearl. Bisan og doon na sa igsuon nga retarded. Wa taw mi mga andoy nga magkaumagad og usa ka retarded. Wa na ibutang si mga una-una. Ha, Elmer? Kung gusto kang makabatun at kalinaw, isipa na wa mo exist si Jinjin ng bayan! Kaluoy nimo ako. Abi nimo? Dili man ka retarded. May emosyon man ka. May pagbati. Retarded man Jinjin dula uy. Ingon man simple. Retarded lang Jinjin. Ay, intahan ka nimo ako. Ma. Muna ka sa ko ha? Asa man ka? Abi na kung niresign na to sa imong trabaho. Yes ma, pero kinahanglan man gud ako na i-follow up to mga papers. Pero wa ko mahimo. Kinahanglan man gud i-comply sa akong working visa. Mao ba din naghahason nimo kanang pag-process sa mga papers? Kung dili nimo feel mo lakaw, ay na paglarga good. Ma, naay nagkakasunod ako. Something personal good. Niya, ni Anani. Sayang kayo kung ako nang palampason. I have to grab this opportunity. So, unsa man gid ay naghahason nimo? Ambot ma. Bisan gani ako, sa busong libati. Come on, sabihin ko na. Saan yung problema nimo? Dongdong! Oy! Dongdong! May dongdong! Manay dongdong! Kana, tahod jud kana ko ha. Okay ra ko day. Ni ataon balik na sad. Mingaw bay ako ninyo day. Jinjin! O okay sa Jinjin noy dongdong! Mingaw! Ayo Jinjin noy dongdong! Ha? Tinuod day. Imingaw sa tinako day. Oh! Mingaw! Ayo Jinjin nimo noy dongdong! Ako pod gimingaw kayo ko ninyo. Labi na gid nimo day Jinjin. Tabang lang Jinjin nimo limpyo noy dongdong! Sige. Ha? Ikaw pagkuha dito imong silhig ko. Anak silhig! Oh, na ko. Na, balik. Ang tabang. Yee! Hoy. Day Jinjin. Uy ka nang dilantan man kuno ka. Wa na uy, wa man nalanat Jinjin. Aayo man nalanat Jinjin. Tambal, hatag migugawa po. Si Dong Ilmer mo nagpalit ni mong tambal? Babala ka man, migugawa po na ko uy, naindongdong. Iya palit tambal, din inom ko, din wala na halanat. Naindongdong, migugawa po ba? Nang love you man, Jinjin. Jinjin po, love you, migugawa po. Madunggan kintaon sa inong igsuon ni Simple, masuko to. Naindongdong, susuko, simple. Suko, Jodan. Pakdan na tanin mo day. Ang anga kana si Simple o si Migo ni mo gwapo, ana-ana mo na. Uy, naidongdong, may gugawa po og Jinjin. Ana man sila o ana. Ana may gugawa po. Unsa? Jinjin, may gugawa po. Ana. Na, mabuang na ko ano din. What's up na eh? Sana nahibog mo tayo ng kalaki na Jinjin. Wanna be up here, got me like a fever hanging on the floor. I don't know what's with that. Di am na ko abog. Kuy daw ha, Elmer. Wabi ako mangandoy, magkaumagad mig retarde. Naunsa ka ma? Makaumagad? Unsa naman storyama? Layuan na ana eh. Ikaw ra ba gaingon?
Nalahi ang imong gibati sa igsuon ni Shane Pearl nga retarded. Yes, ma. Pero, di pasabot na si Jinjin akong pilion. Sa nilang duha ni Shane. Shane Pearl ba akong uyab? Kuy daw ha? Kung na sa ilang jeans nga, nga na retarded sila, ako gyud mo babagana. Kay kaliwat pa yun na. Kung kaliwat man, kaliwat, laris kasi. Ma, kana akong pagbati kang Jinjin, kaluoy ra na. Promise na nako. Inay, isiyat sa taro. Isiyat sa taro naman, isiyat sa daspan. Anak. Yeah, very good. Oh, anak. Anak. Berta, pagdadali na diha, oy. Ano po sige click up, kaysa pa may mong pagkapahan diha. Una Vince. Maliit na ta. Papa Vincent! Oy, Jin. Jin. Nakunsa man ka? Tapang Jinjin, nagdungdungan. Ay, tabang, sir. Ah, nitabang Oh, pang nan limpyo. kayo, oy. Good girl Di day. pa kahinan o. Jinjin pa. Papa, kuyog Jinjin. Imuwas ko ila. Jinjin, anak. Di pa ka pwede mo kuyog na ako sa eskwelahan. Kuyog lang, Jinjin. Gusto man Jinjin, aagto askailahan. Anak, patuon ako ha. Dili ka pwede mo kuyog na ako dito sa eskwelahan kay bugal-bugalan lang ka sa mga bata dito. Hindi na, Papa. Kuyog lang Jinjin askailahan. Good girl man, Papa. Dili. Good boy, kay laki man ko. Ganang girl, babae na girl. Kung boy, laki. So good boy ko. Lucky? Good boy. Dili, good girl. Dili. Oy, Vince! Ba't pa lagi ka maguna sa sakinan? Ay, gihuwati ka perla. Ay, si Jinjin ay. Gusto mo kuyog sa eskwelahan. Usa! Kasi bukuyog siya? Hoy, di mahimo! Kung sisuka na sa kabataan dito! Ha? Bugal-bugalan na! Perla, dadon tala na siya sa eskwelahan. Naunsa ka bang taon, Vince? Uy! Kabaw ka. Angay ni siyang ma-expose dito sa eskwelahan aron makahimamat niyang ubang mga tao, ubang kabataan kay kun kanunay lang siya din hisbay. Wa siya ilay kakita-kita ra, musamot nga wa sa ibang kaagan. Ipa-display gudi mo ning imong anak nga! Started, Jinjin, Mama. Wa ka maluoy perla. Wa ko siya ang imong konsensya. Nga miangkon si Jinjin nga siya retarded. Dali na oy, Vincent! Malate na ka! Ah, anak, Jin, ato na ko kay late na sa papa, ha? Kanya, sige lang, ay kabalakan. Next school year, school lang ka. Ha? Promise? Oo, promise, promise. Next school year, ha? School lang ka. Okay, ato na ko, ha? Bye-bye. Bye-bye, Papa. Bye-bye. I love you, I love you, Jinjin. Papa. Love you. Ah, Bye-bye, I love you, John. love you. Don. Ay, Sir. Kining ato na ko niya atiman na gyud ang Jinjin og ni Mama siya na ha. Oh, problema, sir. Reglado. Ikatiman Ah, nila. sige, sir. Sige. May bahala, sir. Dali. Jinjin, tabang dali, day. Dali. Iwas ka silhig kay kahuman. Isna, ta. Dali, oh. Ugi Panginoon mga Hello, Shane? Haing man ka ron. Dili lang ko ni mo arion. Lumalakaw na ko. Yan ako sa auto. Hain man day karon? Di apas bay. Alas 9 pa baya akong klase. Okay. Anhaon di ka ha? Ako'y mato din mo sa university. Basta ha, maghuwat ko nimo. Di minaw na baya ako nimo. Sige. Wata lang ko ha? Ikaw di ay, wa ka mingawan ako. Mingaw sad, oy.
Sige, huwata lang ko diha, okay? In 15 minutes, maabot na ko diha. Basta di lang jud traffic. O sige, bye, Elmer. I love you. Dondon! Yaks! Maanguyab ni Kuya Elmer kay naayigso na retarded? Ano? Tinood na? Wa pa man sad mi magkita. Ambot kay circumstansya ram sa puno ng pagkabuntisaan nga na retardate na. Unya, musugot lang mo na magkauyab sila. What if nana sa yang jeans? Naay possibility na mutumaw na siya sa kaliwatan. Dili man kuno na sa kaliwat nila, circumstansya ra nakaingon ana. Bisan na, uy, bati kayo ang reputasyon anang uyab sa igsuon ni Kuya. Imagine, igsuon niya abno. What a shame. Okay ra biya si Shane Pearl. Sige lang, ipa-invite nato ni Kuya nimo or mamit na sa nimo siya unya. Sige, Ma'am C, I'm looking forward to meet her. Sure baby. One of these days, ako na ipa-invite ni Kuya nimo. Manhira na siya, mamit ra nimo siya. Mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko. Bisan pa magmasalay po, kapasayloan akong naangkon. Ako na wala, ug gihilakan mo